Okay, record. That's here you go. Go. Kebuhi ka? Kebuhi ka dyan? Ha? Dato ray pag naong na ako. Gunit ko gaya good. Ay patumay kan jam. Imangat. Ban kencing. Pwede ka ano ko sa matubangan. Ah, fighter kayo eh. Kuy mungkog. Ako yung una be. Ako na. Yung si ang pugi go sa sapatos. Tumban. Go.
What's up guys? Buwang kalisod ko ano na niyo. Laog ko saga ko. Bagay, ang sundo. Namilap yung hila. Abay na kung mag-hike si Ato. Kaya ang angkos. kaya ang kay good. Duro na kita. Ewan. Nakak lang ikaw? Kung naugid mo ko, kay slide. Slide. Mo tawag slide. Nawag na po. Luis, buhay ang pag-akyat. Nga. Umatay. Patos jam. Go. Isa pa. Yes. Ito jam. Anong gaway cheese mga jam? Pantay mong white shoes.
20 or 15. Dili na tawan gol. Mato pa kada to? Dili na parking. Dito. Tara ta plite. Dan sa mong bag ara plite re. Oh, lahat sunod daw. Sakay ta? Ay, kamad mo. Ka. No. Dili na po ay. Dili na to pieces. Mula sa ito si Richard. Mula sa mga siya ito po. Mag-hike lang ta sa kuhan na lang tulay. Ay, 20 minutes ang ali. Dili ba ang plate ba? Ay, 50. Ay, doon lang kayo. Pagdara yung plate eh. Diba? Abot rin mi guys. With jam. Mamatay. Woo! Obi na ko dili to dalan. Ya, mabang-bang. Mas nindot to dito haikon kay gumayr ba to? No? Pero po ay dagang kita. Ha? Ano siya? So this is slide. Sitio slide. You ride. Ka jam. Ta. Ang pangatag niyo jam. Let's go. Unsa man to siya? Ang plate ata na ya. Masulad pa kada ko, Carl. Tami wala ta. Galabot yung kung kulay. Pag krang niya, akong sapatos, ano nang akong krang. Sudsad. Ano pa igyanan to? Money slide guys. So naabot ra jud mi. Diksyonan ra jud mi sa Ginoo. Woo! Let's go. Let's go. Hindi na to experience. Kapoy na sig hike sakay na pud. Di ba jam? Balik pa ka jam. Let's go. So go.